Ka okasyon ni ana dunay akong naka-istorya di gud mi gyud kanang kaila, pero ingon siya, Father, kita ka anang video kanang si Father Shano Ubod sa Cebu? Ko, oo. Siya, ganahan kay ko mo maminaw sa iyang homily, Father, kay kanang bibo kay siya. Bibo kay siya. Ana sa tanaw kog straight siya haing ko. Prangkar po kay ni istorya ni. Ganahan ra day siya kay Father Shano Ubod sa kuha dili. May insecure man pod ta. Bitaw sa tinuod lang, dili lang kay duha tulo ang nagsulti ana, no? Bisan ako ganahan man pud ko maminaw kang Father Shano sa iyahang homily, pero ang murag homily ra man pud apa sa mga tao lagi pod, man gyud ingon nga, no? Pero nindot man gyud kay siya gyud mo homily. Recently gani naghatag siya kanang murag recollection, no, sa mga DepEd sa betawag ana mga personnel, no, diya sa SMX nya ingon sila ko yung mga kailangan ning attend pod siya. I enjoy yung kayo si Father Shano, Father. Ako personally ganahan jud pud ko kayo sa iyaha tungod kay sa iyahang pagkasibuano bitaw kanang kuan pud kaayo nya abi ninyo kanang gitawag bitaw nga down to earth bitaw kaayo nga mga kasinatian ang iyahang ipaambit diha sa iyahang mga pamalandong sa iyang homilya. Nakaunaw na ko kang Father Shano Ubod tungod kay kaniadto nanay ingon ana nga klase nga personality kung siya mo istorya ingon ana. Kinsa man? Si San Marcos. Ingon ana mo sulat si San Marcos sa iyahang ebanghelyo. Ang nindot kayo, by the way, ang ebanghelyo ni San Marcos mao ang pinakauna nga ebanghelyo nga nahisulat, no? Nahisulat siya around 50 years after the resurrection of the Lord. Okay? So dugay jud kay nga panahon, no? Pero diri nimo makita, by the way, dili man pud siya tinun-an gyud, di man siya apostoles, pero you can only imagine nga he was like there. Naa siya didto. You can imagine pila ka iyang edad at that time. For sure, bata pa jud siya kaayo, no? Bata pa jud. Siguro bayong-bayong siguro ingon ana, teenager. Pero ang nakanindot kay niya sunod-sunod jud siya kay Jesus. Nga he was like an eyewitness nga sa iyang pagsulat murag jud siya nagtala og kanang the human Jesus, no? Sa iyahang pag-describe kang Jesus diya sa ebanghelyo sa mga panghitabo, very human kaayo. Like for example, ingon siya nga si Jesus usa ka mamumuo, usa ka karpentero, no? Jesus was a carpenter. Unsa pa nga iyang gimension nga nahadlok si Jesus sa iyahang umaabot nga kamatayon. And Jesus felt so abandoned on the cross, no? Nga nakatuaw si Jesus, nganong gibiyaan mo ako, no? So ingon ana nga mga pag-portray sa ebanghelyo sa kang about kang Jesus would really makaingon ka nga kung kini siya storyteller, no? Bisan pa og dili kayo siya expert mo sulat, okay? Pero ganahan kayo ang mga tao niya maminaw tungod kay kana bitang something raw. Kung unsay nakita iyag yung maayo murag yung si Father Shano mo you can imagine nga ingon ana siya ka nindot mo istorya si San Marcos. Karon kung tan-aw nato unsa man siya nga klase nga unsa sa iyang pagkatao, unsa may naa kang San Marcos. Well, we can learn that kung ato ang balikan kining basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Dito atong masayran nga bata pa lang ni si San Marcos, nahimo na siya nga missionary. Gidala siya ni San Pablo ug sa iyang igagaw nga si Barnabas, no? Siguro naghisgot ni si San Pablo ug si Barnabas nga ilahang ubanon ning bata nga si San Marcos. Unya sa ilang paglakaw ngadto sa Corinto, okay? Maayo na unta ang ilahang missionary journey didto, ikaduha nga missionary journey ni San Pablo. Apan wala mahimuot si San Pablo tungod kay gikan didto, particularly sa lugar nga gitawag og Pampilya, gibayaan sila ni San Marcos. Nganuman,
Si San Marcos, gimingaw siguro sa iyang inahan, nga tua sa Jerusalem, iyahang gibiyaan ang iyahang igagaw nga si Barnabas o si Pablo, o niuli siya o Jerusalem. Hastang sukua ni San Pablo. No? Gani sa laing bahin sa sulat ni San Pablo, yang gimension dito nga sa sunod niya nga journey, di na gyud niya ubanon ang tawo nga mibiya kanila. Murabag negative kayo ang iyang impression gyud kang San Marcos. Nga sa ilahang sunod nga missionary journey, nagsuggest si Barnabas nga ubanon pag-usab si San Marcos. Di man mosugot si Pablo, si San Pablo. Ang nahitabo, naglalis gyud si San Pablo og si Barnabas para total disagreement man gyud, nagbulag na lang gyud sila. Niuban si San Marcos kang Barnabas. No? Ingon ana. Pero nakita nato nga from there, no? Gikan sa ingon tag bata pa manggod siya, immature pagamay, kay mingawon pa man sa iyahang inahan. Pero nahimo gyud siya nga nintubo gyud ang iyang pagtuo, nahimo gyud siya nga mature nga sumusunod ni Kristo. Nga gani usa na siya ka ebanghelista, no? Sulat gyud niya. Siguro sa nagkatigulang-tigulang siya, hinahinay na siya sulat sa maong ebanghelyo nga atong nadungog karon. Ug nga ang maong ebanghelyo mao ang iyang gipakaylap sa iyahang mga missionary stations. Umauni ang gamay lang nga inguntag kanang pagsilip sa kinabuhi ni San Marcos ug sa iyang paagi sa pagpanulat. Importante kayo ang iyang ebanghelyo mga igsoon tungod kay ato-ato ra niya. Ang ebanghelyo ni San Mateo ug San Lucas, ano, kanang duha nga ning sunod nga mga ebanghelyo, mikopya sa iyaha. Mikopya sa iyaha. Ang nakanindot pod sa aning duha ka ebanghelista, San Mateo ug San Lucas, doon na nay ilahang mga kining pamalandong. Munang gidugang-dugangan na nila gamay. Na nanay, syempre, eyewitness good pod sila. Nasayod man sila sa kinabuhi ni Jesus. So, ilan na lang gidungagan. Pero, kung wala pa siguro nagsugod og sulat si San Marcos sa iyang ebanghelyo, I do not know if we have other gospels today. No? So, importante kaayo ang nasugdan nga ebanghelyo ni San Marcos, nga mao ang prototype nga gospel, nga maoy pagsangyaw sa mayong balita. Karon tanawa, diha sa una mo kaya bang atong Ginoo ngadto sa langit, iyahagyog na nga natala kayo ang mga pulong, ingon tag exact words of Jesus. Ang pagtahan o paghatag sa maong tahas sa mga tinun-an o kanatong tanan nga mga binunyagan karon sa paglakaw aron nga isangyaw ang maayong balita sa tanang dapit. Okay? So mo gyud pulong sa atong Ginoo nga kinahanglan sa kita nga mga binunyagan. Ako ma-feel na ko in my imagination nga mga tinun-an nga nagbasa niini. Kana bitong gitawag sa English nga reverberate. Kana bitong murag sa ilahang kasing-kasing murag bitaw dunay nagkutaw, no? Every time they hear this, go to the whole world and proclaim the good news. Panglakaw kamo og isangyaw ang maayong balita. Hiniunta magdasig kanato sa maong gimbuhaton. And we see how effective the word of God is. Gahapon, ganahan kay ko sa akong gibasa ang kining homily ni Bishop Ambo David. Sumusunod jud ko ni Bishop Ambo David kay maestro pud nako na siya didto sa Loyola. Siya first year pa ko, first subject jud nga pagtungha nako sa LST di jud ko kalimot. Siya ang maestro, no? Bata pa kayo, fresh graduate sa iyahang gi-eskwelahan sa Belgium. Expert sa Bible, no? Bible scholar. Niya tudlo siya og Pentateuch. Anyway, ginahan ko mobasa sa iyang homily. Nya gahapon nindot kayo iyang pamalandong atong last Sunday nga gospel. Basa na ako. One time daw didto sila sa kining pilgrimage didtong bahina sa Turkey,
katong mga lugar nga gibisitahan ni San Pablo sa iyahang mga missionary journeys. Mga lugar sama sa Macedonia, Troas, Corinth, ana no? Unya, it so happen nga ang ilahang tour guide Muslim. Maayo man po daw kayo ang tour guide kay in terms of kung history lang ang hisgutan, maayo kayo. Unya kay dili man pud lagi siya kaayo kanang ingon tag relihiyoso sa iyahang relihiyon. Di kayo siya makahatag og idea. Unya kay si Bishop Ambo kay lagi bright man, daghan mag scripture scholar good. So, kumuadto sila sa usa ka lugar, pag human og istorya sa tour guide, iya ko nung tawgon si Bishop Ambo nga maoy mo istorya bahin sa religious significance sa maong lugar. At one time, dito sila sa Corinth. So, to aron nga i-establish ang presensya to bring back the imagination of the pilgrims sa panahon ni San Pablo dito sa Corinto, okay? Nagbasa ni Bishop Ambo ang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Corinto, chapter 13. Nasayod man ta ng 1 Corinthians chapter 13. Sayod mo ana no? About love. Aton mabasahan diya, love is kind, love is not rude, love is not out for display, ingon ana. Paghuman daw og gibasa na ni Bishop Ambo, paghuman niya basa, induol gid daw ang tour guide sa iyaha nga Muslim ug niingon, kinsa may nagsulti atong imuhang gibasa? Ingon si Bishop Ambo, si St. Paul. Asa na mabasa? Siya Catholic Bible. Catholic Bible. Yung siya nga bidaw, gibasa gyud daw sa tour guide. Gihatag na lang ni Bishop Ambo ang iyahang Catholic Bible sa tour guide nga Muslim. Ug iyahang giistorya. Yung siya, it's my first time to hear. Ngayon ana kanindot nga pagtulunan diha sa inyuhang Biblia. Matod pa sa tour guide, no? Ingon siya, istorya siya, nga bag-o ra man gud daw sila nag-divorce sa iyahang asawa. Na-realize niya, siguro sa iyang napud siya yung mga daghang kakulangon, sa ilahang panag-uban, no? Kasi it was about love. Kasagaran biya, gibasa ra ba na nga portion, 1 Corinthians chapter 13, during sa wedding, no? Kasal. Ug dito na-realize sa Muslim, nga mao day ni kahulugan sa iyahang kaugalingon isip bana, no? Ug nga matud pa niya dili pa siguro ulahi ang tanan kung pasayloon siya sa iyang asawa, kung mga siyang pasaylo nga dawaton pa siya pag-usab. Unang hinaot siya. Mga igsuon ingon ani ka powerful ang pulong sa Ginoo, no? It's really a two-edged sword, tulisok sa kasing-kasing ug nga magdasig sa magtotoo. Mao ni ang diwa ni San Marcos nga naa ka naton tanan. Ug karon mga igsuon uban sa atong tema sa atong Novena Mass, San Jose magdadasig sa pagsalmot sa mga piniyalan sa pamilya, katilingban ug simbahan. Mga igsuon, sa atong pagdangop kang San Jose, atong pangayoon ka ng grasya, no? Nga kanunay kitang mutubo diha sa ato ang pagsalmot sa atong kalihukan diha sa pamilya, sa katilingban ug sa atong parokya, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Labi na sa atong gibasa karon sa Ebanghelyo ni San Marcos, dala ang hagit ug tahas sa paglakaw ngadto sa tanang dapit sa kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Amen.